and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Gihatod sa kutsi. Bay, matahan na ko nimo bay. Sige, bati na mo, Bay Franco. Nga, nakakita ko kang igihatod o kutsi ang imong misis aning orasas kagabiyon. Ha? Bay Franco? Ha? Biotic. Kalar ka na. Iyaratin na ng kauban sa trabaho, bay. Mau ba? Oo, di mo po to si Sofia. Oo, dito maungkot si ni Sofia. Bay. Dili ka masuko si Kati nga. Ni ako ba nimo? Usa? Nga nung masuko man. Lagi ba? Kadiya ta, ablihan ako. Kadugay pa ni mo nakaabli eh. Sorry kay. Asa na si Claire? Nasa iyang kwarto. Kasi kauban ni mo? Si Biotic bitaw na. Huwag ka makaila. Kasi wang kaila. Nangutana lang ko. Talikod sa na, hinampak na ko. Si Utik na. Barag mo ka. Kasi na ingon ni barag ko. Di barag ka. Baka diya, Franco, agi ko hinubugi diya. Ako na nahubog nga. Huwag kong barag diri. Ilam, Ikaw may barag diya. matukos kwarto ni Declare. Ihatod di ka. No need. Sa pagtuni mo na ako, bata ko, ihatod-hatod pa ko ni mo. Bi dia, Kati. Utek! Ah. Nga, day ka? Oh, ay niyari ko kay gitawgan ko ni Bay Franco nga pareon ko. Mao ba? Hmm. Nabayot na ni akong bana? Nanawag man ni mo? Sa? Malasa ka na ako sa kung nabayot na ni Franco. Oh, bakit oy, dili bayo tong bana ni mo ay unsam noon. Oh, lagi ha. Diya ka na. Ari pa ko sa kong anak. Yay. Ay. Bay Franco. Bay. Ano ba? Nagkainom? Medyo. Kainom tingali. Okay. Ana gina basta magtrabaho og resto bar. Okay ra ko, ma. Pagsulti, kay dadon ka sa ospital. Ipa-admit ka. Ay, ayaw na lang, ma. Ana, dili ta mo kumpiyansa karon, Claire. Ma, okay ra lagi ko. Pag sure, ha? Pinangga ti ka, ha? Nasabot ka? Pinangga ti ka. Nung nga dili ko gustong masakit ka. Kasabot ka, Claire? Salamat, ma. Ako baya, trabaho ba yung kong maayo? Para gid sa maayo ni mong kaugmaon, Claire. Basta, dili ko gusto masakit ka. Kaya pinangga ti ka. Sabot ka, ana, ha? Nangga ti ka. Kasabot ko, ma. Pero, kainom ka, ma? Ay, daw. Ragod. Gamay ragod. Nay, si Sofia ay, painuman ko. Dili ko mainom. Makaingon niya siya nga swapang nga kaayo ko. Ayaw pagsiki og inom, ha? Madauton niya ng imong lawas. Naibaw ko, anak, oy. Baw ko. Pero usbo na ko, kining tanan akong gibuhat, Claire, tungod og alang nimo. Nga makaangkon kag mahayag nga kaugmaon. Nga dili ka lang unya magbaligya og pungko-pungko. Dili ko gustong manimaho ka lang unyang abog. Manimaho kang nukos. Manimaho kang tuslubuwa. Makasi. Payanganday gyud nako nga mahimo kag yung professional. Dayon makalarga ka sa abroad. Ato ka manarbaho sa gawas sa nasod. May dito kay dagko ang sweldo. Dollars ang sweldo dito, Claire. Ma, O gusto ko nga makahuman ka sa imong pag-eskwela. Unsa pa gusto nimong kuhaon nga kurso ha? Pagsulti. magmaestra lang ko, ma. Maestra?
No. Maestra good. IT. O dili ba nurse? O dili ba mag-engineer ka? Kada ba kurso bitaw nga kanang humot kaayo sa gawas? Kanang indiman kaayo sa gawas? Nang IT. Usa na sa mga indiman kaayo dito sa New Zealand. Nurse, engineer. Makasi. Mao kanay pangandoy nako para nimo, Claire. Hinungdan nga mo kayo jud kog maayo. Ha? Kasabot ka? Og pinaagi ni akong trabaho karon. Makalampos kas imong pag-eskwela, Claire. Kanang amahan mo, na. Pastila ng amahan nimo, pasagdan ko lang na magkabayaya ta eh. Dili gyud ka mo lampos imong pag-eskwela. Huh? Kasabot? Hello, Sir Greg. Hello, Sofia. FYI, ako ihatod si Cathy sa ilang dapit. Oh, really? Ay, thank you kaayo, sir. Oh, naluwi lang ko niyang nagkatang og taxi. Hello, sir. Salamat gid kaayo, sir. Salamat sa imong kuan, sa imong pagpangga sa akong amiga, sir, ha? Come on, Sofia. Luoy taon kay na, sir. Ang bana, anak, pungko-pungko na tayo pangita. Unya, mo sideline og habal-habal, sir. Oh, mau ba? Oh, don't you worry, Sofia. Ay kabalaga. Tabangan ko kanang imong higala. Oh, thank you, sir. Nagatawag na si Claire. Oh, maayo noon. Utek, palitra dito BRB. Ha? Uy, beer? Uy, Kati, magpapalit ka nga. Sirado naman tingalay ro. Naaparoy abli eh. Naay abli bay, naay abli. Unsay abli karon bay? Ang kuan. Kanang 7 ka 11. Oh, ha? 7 ka 11? Milagro man ka nga papalit man kag beer. Ano di ka magmahay? Nagkatilaw si ka sa kong kinitaan. Kati. Ugma, dadon na to si Claire sa doktor. Oh, labing maayo pero makamata ka na nga. Muinom pa man ka. Kaletche! Dili ka gusto makig-inom na ko? Kuan man good kining. Ganaman ko mo inom. Naa ka. Ikaw ba, litse ba ni mo eh? Makalagot man ka eh? Kiljo man kay ka, Franco? Oh, sige good. Mag-inom good ta. Oh. Yung baso, kete. Diraw. Sa amin na yun eh. Sa amin pagkatagaya, tek. Putla na to ning baso, be. Ni pun-a, eh. Oh. Putla na nung baso. Pun-e. Oh, punan good, punan. Oh, pun-e. Pawaso gamay. Dako mo na ng baso di eh. Naba, ka na. Ya, apod po tagbaso, apod Apod. ta. Ano, dili ta mag-takdance COVID. Ay. Kadiyo ta. Otek, na kay later da. Later. Oh, dia man. Dia. Very Later good. dia ada yon. Very good. Thank you. Uy, ganun kete. Nigarilyo re ka? Yes. Important eh. Kati, manabako na di ka? Yes. Usan ni sa gikinahanglan sa akong trabaho. Iya. Mau ba? Yan o. Yan naman. Dili ka gusto, Franco? Magsulti! Utingo ko, leche! Kati, okay naman. Okay na kayo. Oh, that's my boy. Kabuotan niya sa kumbana. Sana all. Ikaw na ba, Otek? Ako? Ikaw ba? Oo. Magpasabak ko sa akong bana. Awa. Sana all. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!